Hi guys, good morning. Wa pa ko nakapanghimuta dani. Naay nagbaligya sa Nukos. Magpalit ta. Kay para sudan nato. Naglungag na kay ba? Ay, dili ikaw ang naglungag. Bahaw mo ta ko. Kabalo ko si John Paul ang naglungag. Wala pa nilungag. Asay wala pa nilungag. Nag-edit ko sa video. Ya kagahapon lagi. Grabe kayo ang signal diri. Asa lang Nukos? Nagpuli na? Wala to pero gihunong na. Naglakaw na? Gihunong. Sabi ko. Yahak madam maunsan. Asa gihunong? Wala naman. Sus kinukum mo. Mura man sa tagwakwak dahil sa itong kuandi. Mag-ayos sa tag kay makaingon tong nagtinda. Kaluparon ka naman bayo. Tulo sila. Unsa? Nukos? Oh, Pila na siya? 20. Ha? Dapat siya. Labas kaayo? Mas 20. Sige, isa ka kilo amo adi. Sila niya. Pwede pa na makilaw? Oh, kilo man eh. Makilaw pa na? Oh, Sige. dapat ko na. Sila niya. Isa ka kilo lang. Nagpalit si Paloy di ay? Wala. Nga si Paloy dari. Nga si Paloy. Bana na sa akong igagaw nga si Gina. Doon to asa gawas. Ang saloy? Kilo. Makilaw pa na? No, matay tabon-tabon. Dapat magpalit. Di ubos. Dira oh. Oh, Ano sa na diha sa ila? sayo mo ba? 20. Labas pa makanaa. Kilo man na. Kilaw pa. Agahan naman sa kahoy, kuragi. Gaha ka? Ha? Baji-baji na sa kaha. Ako ginuo ko. Ako nga minyo sa'yo pa. Minyo. Lagi. Mo? Ako pa ko na minyo. Wala pa ikuan. Wait, tabon-tabon. Ayaw na lang. Ato na na. Maabot ra na siya. Ha? Maabot ra na. Labad sa ulo. Sakit sa ulo. Mga laki nga mga buisit. Mga laki nga mga Ikuan sa ni. Wala na. mas 20 ta. Ha? Maabot ra na. Pugon. Di na. Bahalag. Matigwang ko. Joke lang da. Naman sa mga laki nga tarong. Pero pangitaunon pa. Ito ulong pa. Luksok pa to. Luksok pa sila sang. Lagi. Salamat ha. Palang gawas. Lagi. Salamat. Tiara. Wala may tabon-tabon. Ay, gikulirog ka mo. Gipanglabay man ninyo, sundang. Lagi. Awara ko ng sundang, oh. Labay. Ha? Ay, imo din niya. Gikuliray na. Mumana, tigbas-tigbas gapon sa butong. Nukos. Sige na, kayo magkwanta. Ang saan man na to? Manggod na. Ay, kita. Nay, no apro gamay ra. Diyan po nimong aldaan. Karon among adubohon ang katong gipalit nga nukos. Nya si iba kay iya naman gibutangan sa kuan tuyo kay diretso na niya. So ato sa lutuon ang mga panakot. Unya nga atong panakot dani ahos ra ug bombay kay maura man pod ang naa diri sa balay. Kay layo man pod sa lagi diri sa tindahan, layo sa tindahan, layo sa merkado, ngana. So mao na niya ato ipanakot ahos. Halat lang wala na daytoy bombay kagahapon. Ato na ilunod ang ahos. Hawa diha. Ayan na ni kagduol dani kung agka-okay na ning hinaling ha. Ang masyo kay na naman naghalin diya biyaan man nimo. Ha? Ibiyaan na diha. Karon nagsiga na nagmaayo ag balik anak dani. Hawa diha, hawa diha. Kaya ako luto Ang dani. ni ate gitawag sa nini kay patawag pahawa ta. Abi diyan ta kasabot ang bahawa ato ato ko lang sa balingwan. Dapat dili. Ato ko oras balingon kay naata dinhi. Kuala na kay mana. Nakabuang ka galing Kalay ha. paglagot, kalay paghila, kalay panguan. Isa ba gilak? Ikaw. No, taka! Naman mag-relax. Ate! Gikusikot.
Ginakaw dito. Chris na din kay lakaw-lakaw. Enjoy. Ay, ata. Ano yung mga badlungon? May pang puspusan pa kuli. Bantay lang, unya lang. Unya lang. Ito mag-ian ko. Ano na unya. Daghan nga buang diri guys. Usa na si iba. Sige. O sige, okay na ni iba. Ilunod na ni Kwande. Kaya ikaw may ag-itriber na ni. Ako sa? Kana, mo ilunod na na. Taran? Oo. Ibubo na ko. Kani ihurot na apag kuan. Sige. Ya, lunod. Anak. Yati na. Gilunod mo tanan? Naginuo ko. Nakabidyo ka ng kate yung biyak kayo nga tanan-tanan. Aw. Tanan di. Muta pati kayo. Lami-lamian natin. Nami ah. Kuha kasi dito bitsin. Kumanaan. Butangan na bisi asin. Mabuti tayo sa kanila nagtiblahaan na ni ate nga wala pa man nagisa. Sige, huyo pa. Huyo pa. Tapos karon baka naluto ti kayo na pag na ang upos naman yung mga kahoy ti kayo na kan kahoy kaya akong sulod din iti. Sige, nagkabaya nga. Pag... Diha. Sige, huyo pa. Hindi nilutuan. Ay mo na nisa. Gikuhanin mo nigsungo. Kumana tanan. Kumpleto sintin sana. Ambot mo tanig nga pagkaluto guys. Basta mauna na siya. Iara ang resulta sa among pusit na giluto. Gidaghanan og suka ni iba. So ang ending gani karon mura na nigtuba. Murang iyo na asin-asin. Asim-asim. Pagkuha na kaya hukan na takay taon na ta. Kuha dito sa plato ka. Kaya Dati nabuyog ako utok kay mo kundi. Gila pa ka ganina tin nabuyog ako utok. mato na segundahan din. Ato. Inyong kana. Kala nyo mga kali-kali nga. Ato segundahan. Gila. Ato segundahan. Ato segundahan. Ikaw bulos ka. Ay. Abi. Nauli na yung sinahan Sabay gilit. Huwag ka na, adi. Ang mga trapo nga. Basta magugay to guys. Oh, niya. Tulo ng kuan. Ah, sige pa ba? Ito. Iba. Ito ron. Paigo basta na ah. Murag. Ala. Murag gamay ra ni ah. Tibi kay aga. Murag gamay ra oh. Gamay ra katong. Ay diri pa sa kanila ante oh. Pero ka ko. Ayo dana kay gibutangan na sa kuan. Wala ina karmi din. Ay dali ka to kuan ba? Aluminum. Aw kuan. Dako nga kuan. Oh, pagdali. Amo na yung ason kay mga onami. Yang sudahan di ba kay gamay man magsik ma kuan mo sik ni. Wala na daw. Wala. Yan na siya kulor man na. Kulor na ako, kulor na ako. Kuda na lang. Ipamala pa man na siya te. Pamala. Unsa naman kay kauno na to dani wala diha? Nasa sabaw. Nawa. Sige, iko lagi na. Ibuan na. Hinay ka mo. Impas ka na karugwa na tayo masudan. Bilain sudan. Napaman no ikuan na to labang giluto to ang isda. Napa may sudan unya na kanay peso na hon. Daka na kay ni sudan. Okay. Gamay ako kanon. Nahayati na gamay ng kanon. Magkaon og daghan kay para dali magdako. Para manarbaho dayon. Tapos lang te sa bahay dati. Sige na, sapot ang buntis. Mga na ta guys. Atong serving spoon. Nagikuha ng imong kanon karon. Yan sa mga unta. Ang among sudan, nukos. Lami kaayo. Mga una ta. Kaon na ta mama. Kanera. Papa Ado, nagkaon na sad. Mama na mo kaon ma. Hoy, madam, alin na madam? Punto na di. Mga ulit ta madam. Ano man? Mama, sila. Nya na. Wala tubig guys, kaya ano. Tulog, isa ka tuig na inyo tubig. Bayro nun? Pila bayro nun? 3 mil. Ang ilang bayro nun, isa ka tuig. Grabe, isa ka tuig. Pag abot isa ka tuig, gipot lang, di sila hangtod karon. Wala na sila tubig dani.
Mama mo, ano po? Nya. Hasol na bagid kaayo kung walay tubig. Ani lang, Ito lang kabuhi. pag magsildo lang, imo ignan si John Paul nga, ato ginibudgetan kada buwan ang tubig. Kay para dili ta makuanan, kay kamo naman ang nagbuyo dani. Paloy! Ang sa kuryente, ala, oh, si Palog. Loy! Unya, ang kuryente pod lang, inyo sa rin gahinan sa kuan, kada buwan. Unya naman ka na. Turo Kay, man dito. kamo naman ang naadan. Ignan si John Paul, ha? Kay para kuan. Kaya para hapsay kaya itong pagpuyo ba nga, wala tayo, hunahon nga, ako'y ginuko, wala tayo suga, wala tayo tubig, yan na, kada buwan, kinanglan kuan, gahin sa pambayad. Tawag ka si Paloy. Ha? Si Paloy nag-duty, si Paloy. Nga anta. Ano sa mga madam? Digag ka, madam. Loy, lagi te. Ngayon ko ang itong. Kanta ba? Ano ka ang. Butong yung pa nga. Pulis mo out, man kagawin ni madam. Isog kay madam mo. Isog pa ka ni iba. A few moments later. Guys, mukhaon ta og pan. Mukhaon ta pan. Ada mamamon. Ha? Mamamon. Mamuna ka dako. Amun nga nga munay man eh. Ha? Munay. Cake ba na ah? Ada. Banana cake? Oo, tanawa. Cake? Lami. Oo. Oo. Apa na bro? Aman si Madorot na. Ha? Si Madorot na. Bakit bala? Saan diya? Nagdala biya ta sin sumada gabi si Mada. Katong duha. Ay, pangapi. Ganyan na buntag. Agi pangapi to ah. Sige, kaon lami da. Nga niya. Malimpyo mi karon kay pagkahumag panglimpyo, manlayas mi kay adto mi sa Iligan. Gusto mo iligan? Ano ba? Ito ka problema. Di magkakaguli dito. Isipin ito mga bata. Kaya dito no. Kaya pa nagka-ladakan pa sa diya. Ikaw uban ka Iligan? Ah. Bitaw. Ano mo ito na may mo banag na may mo buong. Amo ito may ko. Ah. Kau na na kay may grasya ihatan ako nimo karon. Ano pa ko? Ha? Cook. Cook isa payta cook. Cook. Kano na ta cook na di. Kasi natin sa May bugnaw. Bugnaw kayo? Nadi lang. May bugnaw. Sige, palit ako. Na, cook. Palit ako ka. Gusto de ka ginom cook? Sige, palit ako. Alang lang gay. Tulog. Tulog. Hilak siya. Wala Ha? Valentine's Day may tabo. Ha? Wala Valentine's Day. Ikaw, kita mo Valentina. Wala ya? Imbe. Naay gihatag sa imo. Dapat na ko. Ay, palit cook. Ako ra to kwarta, palit cook dira, palit na to cook. Oh, ako niya kwarta. Kani imo ni. Hey mo. Ay kabala ka sa ako. Ay, bakit na? Ito lang kapag ikaw magpamasahe. Ha? Ipagpulong sa masahe. Hawiris na ako, wala pa man human. Hawiris ha. Di ba yung kwarta? Di ba yung kwarta? Bubuk man. Ha? Bubuk man liyo. Muliog na nayati na naday mubo tiog liog na day taas liog di ara kang iba. Bayad ticket. Salamat. Mm. Di ara ako daghan. Oh, mo ni ato plate. Madam Gina, daghang kay salamat ha kay imo haming gipadalhan sa Pamiliti 2,500. Ang 200 na ani papaado, ang 200 pod na ani iba. Kung bago to. Unya, pila tong gihatag sa imo lang? 1.5. 1.5 palit sa bugas. Unsay may kita na lang magpalit sa bugas kay tugbong sa ko kay upload ko. Palit ato sa bugas hapsak. Na-flat daw ti ang kuan motor ni Ado. Motor. Nayate. Iba daw na kuan. Iba daw ka motor ang kuan daw. Duha ka motor ang naplak. Ang anak ko daw ang kuan. Naghatag sakay-sakay na kita. Iso! Ha? Oo. No, Pwede ko. Pwede ko. Pero ang kuan. Katong katindahan ninyo wala. Nakala pa siya kaya ng balay dito. Pwede ko. Dira, isa ra ka kok duha. Patay ko. Ang palit ko. Adi na ko na dala na. Ikaw na. Itago na yung kwarta kay wala nila. Karon maghipos-hipos mi din Ikaw kay. na ulita? Ha? Ha? Ikaw na ulita? Putot? Gina? Ikaw na siya ulita?
Oh, ang gusto niya dirita papuyon. Ha? Ang gusto niya dirita papuyon. May na lang. Ha? May na. Diri na ng tauli. Mayon ng tauli. May mo ka na may mo. Ha? Naay. May mo, siguro to. Naa sulugon bitaw nga nagkuragi ang sulugon dito. Akong gikakuan kay dili ang kadimao ang istorya. Ginoo ko kana istorya bitaw nga usara bitaw. Oh, 5. Oh, naa gyud 5. Oh, naa 5. Oh, diara. Sa 5 sa terno. Oh, 10. Oh. Oh, japan. Oh, kuha sa botelya. Kaya ang akong natanawan nga vlog, wa nang kadibaw ang istorya ni Brian. Ang dili man nato ko ano kuan lang ta kay nga nga nakainom na sad kay kagahapon sa pagtan-aw nako sa vlog jud niya murag lahi jud kay ngano dili bigid siya ingana nga mo vlog na sa public nga istorya gid siya nga istorya nabaguhan jud ko sa iyang vlog kagahapon. Ang ato lang ba nga kay naabiya siya sa ko dili ko gusto nga kung unsay mahitabo niya nga nag-drive siya sa motor niya nakainom. Kay I'm sure nga nag-inom sila sa bukid daan. Nag-drive sa motor nakainom. Concern lang ko nga kanang unsay mahitabo niya kay naa siya sa ako mao na nga naka-react ko kay aglibog nga gubot akong utok nga kanang istorya ra bitaw nga kaisara nga istorya. Dili ingon nga lahi nga istorya karon, lahi nga istorya ugma. Oh, mao nang agka kutaw pud sa ang atong utok. Agdipinsan sa nako na si Brian kay naa lagi sa kuha. Kay datong miagi kuno na disgrasya pud sad na siya kuno dito sa hasaan. Hubog nag-drive sa motor. Ako agkaluoy jud ko. Aguna-una ko kung unsay sitwasyon. Mao nang na kuan lang ko tungod atong vlog kagahapon nga may pa siguro og wala na lang nag-vlog kaysa iyang vlog kagahapon nga nag-cause ra to siya sa kuan nag-cause ra to siya sa kabalaka sa kagubot kay wa na silang lang wa na sa nadimao nga ako pud nabalaka pud sad ko nga ingana nya pag-ingon nga natigway na di ay ang baka nawala sa iyahang hikot. Nya nagpalit sa kali, gisugo siya unya walay kwarta. Nya karon lagi kay gipadalhan man sad mi sa pamasahe ni Madam Gina. Muuli siguro mi karon adlaw. Kay para masitol dito kung unsay kuan. Oh, side sa kang lang dili ta mahilabot sa side sa kang lang. Ako bitaw si Mario, si Sherwin, agino nako nga bantay ka lang. Bantay ka lang. Hubog, drive sa motor, di nato katag-an ang disgrasya. Magunsa na lang. Naman nang karon malimpyo mi diri kay daghan pud sad limpyhon. Nya gignan na nako si Carmelin nga ikaw diri kay balay naman jud ni kani nga balay guys, balay ni sa akong igagaw nga si Gina. Igsuon pud ni iba lang. Tuwa siya karon dito sa gawas. Nya nagka-trouble sila yahang bana nga si Paloy murag wa nay maayong kuan anang pinagdanay nya mao na nga si John Paul ang iyang anak og si Ado unsa John Mark Ado man gyapon dagnay dadto sila ra duha ang anak ni Gina nya sila na pud diri nya si John Paul na minyo naman iyang asawa si Carmelin akong giignan nga manghipos diri no kay sila may naa dinhi isipon nila ako inan isipon nimo lang na kay lalang man sa dako gitawag siya isipon nimo lang nga inyohan aning balay kay wala man ang imuhang mama ni John Paul manlimpyo kay sa akong tan-aw kulang og panglimpyo ang balay mo nang giignan ako siya strike-kan gina ko siya ingon nga manlimpyo kay para naman po sa sa kaayuhan nila para po sa dili ingon nga imbes nga kuan dali ra ang kadaot ang kuan tungod sa wala atiman ali ang ata diri manlimpyo ta kan kay ikaw man uli na dita kay og dili mo magtabang panlimpyo walay uli nga may tabo kani dani among panlimpyohan ni Dani karon pang-arrange ni namo Dani kani Dani
Ang kanila mandani. Kay para hapsay ang ilahang hunang-huna. Hapsay ang ilahang panlihok-lihok. Kanidani. Kay ganahan jud kog tan-aw sa balay nga limpyo. Ganahan tan-aw sa balay nga limpyo. Mao ra man ni Dani sa noon among limpyuhanan. Kani dinhi. Okay naman sa dinhi. Silang lang tayo nagkilaka. Silang lang diri naghilaka. Ambot og ngano naghilaka. Di ba nabantayan ninyo guys nga si Brian giblock nilang lang. Giblock. Kani sa laging pride sa tao, no? Ang kaning pride po sa tao, ato sa hunahon usahay, di ba iba? Kaya kani si iba may pagka-pride sa niya. Taas ang garbo dani niya. Hoy, wala ko nag-black. Sagsukat, alam mo, wala ko nag-black, wala ko nagkuan. Taas po ka garbo kay baw ko si Duydoy awayon sa nimo. Wala karon. Ikaw magingon sa ka nag-away. Mag-away na ita away rason. Oh. Karang away bitaw nga kanang naay insaktong kuan unsa man ni adaning gi. Rason, ay kuan. Oh, naay rason nga unsa diha? Mo na insakto nga ingana. Di kay ag-away lang agoy Ginoo ko tungod lang dadtong idol. Gi kuan na dayon kay naay nag-idol ni Duydoy. Unsa ako sudoy? Nakuan ka kay naay nag-comment, nag-chat na kuan ay naay nag-comment nga idol. Pero wala na ako sa giaway, wala na ako sa black. Okay ra gihapon. Sa may idol man kuan diha. Okay ra gihapon. Na lagi. Wala ako gi-black. Ha? Mara ba diha buhi pa na ka. Ulo man ay palimpyo kita na ni kay gusto mo puli. Uli kita lang katanaw to mga problema dito nila. Kaya naman naghihilat diri at imo na konsilisyon ng boros diha. Gusto na siya buhi para bata niya unsa ilang gira dito. Gira. Gira ba sila? Kana ang boros dito siya makimutang basta sa kagira. Oh, nanay ko. Ano nagiginom na ta sa ko? Mana siya guys. Panimpyo mi karon kay napadagan ni Pihunon dani. Nananoon nilong sa man niya. Dagan sa langaw diri abi na ko dito sa amoy nay langaw. Apil mo pud diri dagan langaw. Nanay nilong niya inom sa tako. Inom ko tako. Ano termos? Naman to dito. Ano termos? Dali dali ko wala taklo. Hala lang. Ako ni kaban gahapon lang kay murag nay na ni mahaw lang. Nadaot na ang buwad lang. Wala ninyo naluto lang. Sayang sa daya ho. Nadaot na ni ang buwad. Tubig lamig ang banwas tubig. Gani da. Na dili na nila. Daot na lang. Ang kani hugasan ni siya. Kinahanglan tag tubig karon adlaw. Nawa na nag-ayom-ayom. Ayom sa gugasan ni Dang. Ay iba. Ayom sa gugas oh. Tawa. May kabudani gikulirog. Di ara ho. Di ako na kuan di. Ako ra hugas di. Kay ako ra. Lami hugas hamuon ra na nagikulirog gid siya. Pasugong bukid nun kita ra ni. Sige. Ayo pagkuan niya kay ato ni kuan ay nagkuha man siya sa kuan niya. Baso niya. Hamo-hamo ra ni siya guys na pagka hugasa kay way tubig. Na, Alas 2 pa na wala ka oras na no? alas 2 niya. Di pa agabot dili usahay kay napay daghan ang gamit. Kay naputlan man gud sila kuan na sila nakigamit na sad sila. O nya, mo nang karon diri nga walay tubig. Nya, imo lagi mo na to akong ingon sa imo halang nga kung nay kuan sweldo ni John Paul, mangayo ka, imo ignon nga magtigo mo. Imo ignon nga long ang atong kuryente long, ang atong tubig, atong kahiman. May nagamit. Dili man sa ingon nga kuano kay ang uban paganino, uban magtiayo no. Ag ipalayas pa tungod kay nang ingana ilang anak na ingana naagid na di ginagkaligayan palayas pa sa mga ginikanan kay ingana. Pasalamat gid mo nga naa mo dani. Kay ano, plastar ang inyo lang pag-atiman na dani kada adlaw. Nanay balay, Nanay balay, ang inyo ni John Paul kaon. Kung sa bayron bayaran lang. Ana, daw anamon pagbayad dili abutan sa pila ka buwan kay Okay, kamo ra mo na mga tendency presyo. nga aglisod na dayon mo. Ikaw may pagkarinin ang operasyon kay ikaw nga bilin sa balay mi. Daw ikaw sad maniguro imo jud ignon nga kinahanglan nga naay bugas kanunay naay sudan naay bugas. Ana ang importante jud bugas. Kaya Kay mo anak no na ni mo ipapas kay ako mukaon na ko kanon ra nga way sudan naalay asin, naalay tuyo, naay mantika, bites na.
Nag-aapad magcook. Nado. Ari ka dili kay inom ta. Ali mo diri. Ayun boros. Tuara nakatulog. Di lang sa to nato hilabtan. Aw di ra man dani gibutang oh. May nakatulog na din hinuktok na pila. Ay lang. Inom na. Na, Manana. Mara. Unsa man ni? nindal. Ang ano ni mo daron? Bukit. Ana man. Tan-aw sa nato kuan ba ni 2025 ba ni Oo. Dala. Imo na. Ako na hatag nimo ha. Nakadungog lagi siya, ting. Ha? Nakadungog lagi siya. Kanong good. Imo yung giyate. Hatag. Lagi minuang lagi sa pala ni ba. Pabungol-bungol si kana siya ba. Masaya to sa kita bangus. Ano to noonan? La. Mga ang pa tadi eh. Ha? Mga ang pa ta. Di mo na makanoon nga. Pabayan nilo ka dito daganda. Mao gani, dagan naman kanon naglulo. Sudah lang ito. Sudan gani. Igaw na to na to bagus. Oo naman ka na. Agay na upo di ay ang Galing, nakulot naman ang dagdoy. Okay. Hi guys. Hi guys. Unsa man na guys? Naamo lagi ako naong dana guys. Okay. Okay. Ari na. Magtindog ko. Ay, sabay dyan. Katulog si Palo. Katulog si Palo. Di na ginapulit kay delikado kay dati oy Ginoo ko mabuang tadi. Igo ra magud lagi butang. Oh, magtindog ko. Dani imo tiil. Ali. Ako ka diya. Igo pa nang kubayaan ni. Ang kabuang biyaan nagtindog. Manggutada. Ali na. Kaya para ko ang susulat. Kaya ang kanin sulat. Igo ra gisapit. Panaag sa Nawa wala yung wire nga ni adto sa ato. Ang ali. Ato tanahon dani. Kaya posible walay wire. Ano yung wire oy? Naa magbayar rin ako ang sinira. Ay kay di wala man ay wire kay ang sular ano niya kanara sa likod. Hmm? Oh, wala yung wire ba? Ito naman oh. Wala gamay. Lai man na mo man ang gamay kana sa tindahan. Nya kada hamang yang kwada na. Wala gani kanara sa likod ang sular ano niya nung nakuha. Ha? Sa tindahan, wala malaki ka nang gamay sa tindahan. Nakarinda ko. Nagsiga man lagi ni ah. Di na mao. Asa ko yan para yung sumpay na sa likod? Oh, nara sa likod yung sular ana. Kani ilabay na ni Aoy. Dili. Huy! Kita usulahan dia. Basura man ni ako. Ato ning tapuhan kay ngano. Mga langaw. Napaisan niyo, dili ka tapuhan. Manay aglangawon dayon. Maagtun pa daw pila daw adlaw. Oh, unya karon kay niingon naman yang mama nga ti. Na anak sa Tadi kay tubig akas din na lang. Alas pa daw. Oh, man tubig. Ngano masag mo nagbayad-bayad sa inyong tubig? Katagan siguro mo pambayad ng tubig kung ano yung bayad. Bol papa. Ha? Bol si Bio. Nangyati kita. Hoy, agad tubong takan ha. Na okay na ko to? Ano pa? Ay, giapit po. Pang giaham ka na painguna di ay nga ganyan na kasi buntag nawala. Di butong lagi. Ay,
Yati na, nagbutong ligid. Kasi nag-order dani, Carmelin sa kuan. Libutangan na sa plato. Ada to lang ni Agi dugay dani. Yan na sa area, malakaw si ate niya. Mag-grocery, kaya mag-ulit na. Ikaw kay daghan gyud ka pa sumangil, daghan gyud ka pa sumangil. Asa kay lakawa no way tunog. Tiyan dito sa ilog siguro sa butong siguro. Ulit na ate, kaya way tubig dito. Kapilan ako lang si ate. Kaya na ko tayo, pakusaan na yan ako tiyan. Ako ba na ha? Ako ba na? Hoy. Kani ipanglabay na ni mga kuan ho. Kani wala na gamit. Ano na tendency nga puyan sa lamok. Ha? Sana kay para malimpyo na ni. Kay kamo nga kangabilin nini manlimpyo kamo, manlimpyo kay mag-ingon gani ang tagbalay gani danik palayason kamo na wali kita mahimo. Kaya sa liyon, nanay tao. Di ba lang nabangan na day, kung yung itong auto, nalibang kulit sa putan. Ato ko na sa pika si Ar. Na may ayaw ba tubig. Ito na po tago. Ito na karon. Dagkan gikay ka pa sumangil, dagkan pa kay taglimpyhon. Ako Bahala malak ko ka mag-uli. suga, basta na ako tubig unta oy. Bahala ta kita mamauli dani. Di mo tabang limpyo. Kani unsa man ni dani Armelin basurahan na ni siya dani. Ato na nila igawas. Kuan man na duyan na sa bata. Unya gibasura na ni ah. Wala gi ana ra butang kay tinanit gamiton. Hala lang lang, kuhaan nilang lang oh. Kay gakulog naman siya gatakilid. May nalang, unta ni ka lang lang oh. Ano ilapay man ninyo? Di ba na ilabay? Naam na may disang iyan lang lang. Kay wala may magutangan. Pero di ani may gamiton. Kaya Di basta na kay dako naman ang takilid magasunggal kita tong. Kasi mga anak, di ko lang lang. Asa makalang lang, di ka interesado ani lang? Ganto Gina na. Lang. Nasa Gina. Duyan na may kuan no, bibi oy. Ilan na ginom og tanan kay dako na si Perlong. Kasi ang duyan na dala, di ba duyan. Napag-isa sa kanan na maduyan ra giya. Lang, duyan na sa ihalang. Namati ko gigan sa apro padal man ah. Uya kay abi ko magbasura na gibutangan man nagbasura na. Kasi bol. Oh, tor basura na. Natanawa lagi basurahan unya duyanan unya basurahan. Kaputa mo kay ana. Basuran lagi na, basta ibutang sa ako basuran. Ha? Ay sa tabi sa tabi me. Kisa man butang na na. Kisa butang na na. Si ano? Basuran na na. Ano ilabay? Ano ba? Pagkanang tandang. Ako labay, we. Di ba kami ko permit na di ba kami guma? Labay na. Abot lang. Pagtarong ya kay ano pagtarong papalit manang. Boss dili. Yakti dili. Hindi lang bukid. Para Nalagi. di na amo na ni para ka lang lang kay sayang po dako naman si Kuan. Si Princess. Talikon mo na na, kaya kasabaan ka mo na na. Dili uy ginuo ko na. Wala na ni. Di man ka anak di man daw ko. Dili. Ala. Unsa unsa? Mukon ko ni. Dili pa mainhan. Nayati gilagi. Di pa kuno may lahan. Nalagi. Basta dali. Mahal ka nilang. Mo? Mahal. Mahal ni ah. Ano naman may gawin kami din? Dako naman si Kuan. Nakulog naman. Ha? Nakulog na. Di ba ka ani mahal ka ni. Plywood. Asimbol na sa kuan. Laygod ka na sa amin. Na. Dili plywood sa bata ana na ana. Plywood, hapin. Hapin sa? Hapin. Asa ka ano dali ka kunday? Ana ta bata o ana? Walay garso na ako. Nayawa. Wala man lagi na yun. Pambuak ka kana ninyo diha. Mabuak ka na tiles dana. Na. Lagi. Saan ko na hala, grabe siga pa lang. Oh? Wala. Lagi. Put kagi gitiwasan lagi. Para pareho sa bata magduwira sa iyan. Bansak mo ni. Unsa na wala na na. Mahal ka niya yung pangaduyanan ba? Ang table ka man. Di, automatic naman sa iya, bisa maglakawas lang. Ang-ana-aya sa iya. Bahuta ka masal. Di ba do? Maduyan na nagyatan aw kita mga video ganyan ti Gina, di ba gaduyan ra kiya. Napag-sound. Mula, ako na ipagsaon sa iyo ba? Ako na labis mga anak ko, be. Manghuran pa lugar naman sa Chinchin. Manguran kay para. Taka mo yaya, kasikin kay yaya, kasikin kay yaya. Ito, oh, so ikaw. Nangandoy ka man nga baog ka naman. Kapag sa mga anak, abot ang lupa ta. Kung nanganak ka pa iba, pila na mo ka tayo doy. Oh. Wa anak ti ang Ginoo, i-timing pa na sa Ginoo. Nga, wala na trabaho sa dito, di sa lang paasi pa, kasunod na lang pa. Wala magani ko nga pila na mi ka tayo di silwit. Ha? Wala magani mi nanganak. Sa presyo ka na yan ko pa na rin. Tabon. Pamot sa yan na. Tabo sa lamok. Uy, dapat na rin lang, tuloy na ni mula. Ay, sa bulat do, kaya daan na sa kuan do.
Sa man na, okay naman na? Okay na bitaw ha, at panlimpyo ko dani unya kaganina nga kuan wa mo nagkaraw-karaw diha karon nga nagpanlimpyo ta diha. Isti ilabay man mo sa gawas. Di ako ito sa gawas kasi mulgaw kay. Palim siya di kasi mulgaw mo na isuso ko kay dalon niya. Dito sa diskanso mo. Na. Pulos mo mga kuragi ah. Sa mananggi. Bundok na. Di na basura ha, may basura. Oh, lugod. Basurahan, madaghan basura di pambutang. Dapat kuha na to sa map iba. Magdo na pang. Wala gid tubig di. Nag-agas na makakaan-armihin ang Mga tubig. mission kaya nga. Daghang kare apas dito. Unya para ka ay pagdaw ka. Isa ka uwas daw, diyan kaon. Yung nga baho pasalola sabi din siya nga. Unahan pa naman diri amo ka mga trabahan kini mga tao diri. Gidan mo ka? Asi ko do? Asawa Daniel? Ano dalan din? Kuliran mo wapo, may wapo. Maibot naman siya guys. So pwede lang siya hugasan lang. Ano lang, maibot yapon ni. Maibot ang gaya ko. Maibot ra siya. Nindot siya nga kuan, butanganan sa plato. No? Limpyo na siya dyan. Natawa, hugaw ang kamot nga nagkuha sa kuan oh. Nahugaw na sa. Kasi ado. Kaya siya, pwede na siya maibot-ibot. Panggasan siya. Ayaw ka na iba, kay makuha pa ng nag-brown oh. Oh, makuha pa na. Oh, ayaw ha. Tiila. Ay pagsalig na ng kuan. Oh, ana ba? Oh, kuha. Oh, tawa. Di ako baka sipa na karon. Kalibangon dahil pasangahay kalibangon. Ganyan na kalibangon sa kadlaon ba? Hantod karon. Kalibang ko kapila na ko nang libang lagi. Tungod ko sa butong lagi nga kuan. Buat kay bulaos ka man kay ganina gabi. Masing kadlaw na kaon pa magyapon ka. Ala kailan ka wala paminaw? Ini agkawala ka na ako, agkawala ka na ah. Agkawala ka na. Majanat. Majanat. Mindot siya. Ati man lang kanon diha do. Sudan do kay para Bukan. ha? Bukan. Makugat na dayon kay para pagkaluto na ng sudan agkaon na din ta, ato na din ta. Diba? Ana ra kasimpul. Mujud na bantayanan no kay ang iyahang kauban ni Madam Gina na stroke. Mujud na bantayanan diha mao nang amping sa imong lawas jud Madam Gina diha sa gawas kay ngano. Parehas karon ang imong kauban na stroke. Unya kanunay padala sa pamilya, walay tigom. Ang ending luoy kayo. Na-stop kay ka uman man. Ha? Na-stop. Na-stroke ka? Permanent? Mao na-stroke. Oh, nakaulo na. Habang sa dalo ka ikaw sus ikaw do. Na, sus, ginoo ko. Marang Gina, amping gina Gina, pagtigom ug maayo, Ay pagtigom. si Pepe sa gamit nang. Sa nang sun gamit man. Kuan. Kay, di nato katagan ang atong lawas. Oh, Huwag kang til. Kasi may magpula man kung nagpatod pang burn. Normal ragya ko naman. Panagay ko rin. Nagpalit na may kan mga... ay biya paglakaw, kay lakaw kita karon. Oh, kanilani ho. Sus, ginoo ko pila naman ni katuig dani wa na dipil. Yung naman ginamang mo do, mag-uli siya do. Magpakuway siya. Di ka mo magtrabaho raw, BM na siya ha. Ito, pagkita ito, kapil, naglaan yung kaan ko. May nagbuhi ka mo. Oy, ang bata na ginagawa naman. Kuha, ginoo ko nanay at bation sa lawas. Mineral, ano yung kuha sa atin, mineral? Mineral, kaya wala lain tubig. Ikaw sa nidi. Ikaw. Magbasya. Ano, mabayad ka din sa ngayon, ano, kasi bukor sa kinitin ka mapo do. Ha? Mabayad ka sa ngayon, hamayo. Was kasi nag-ay dito, was kasi nag-ay dito.
Kita lang pagwaswas na. Ang sabon dito ka, sabon. Si asa ka na bukas sa bunte, at tubig te. Ano yun? Si asa, kabalo ka na si asa, di ka pala magkakubili. Alam, magkatubig ka ron. Sus, eh, pag daw, napunta naman sila natin, makigsingit naman sila sa unahan, oh. Gani. Sabi ko, pasigito sila ito, mahulot na kayo, ang baril na daw, ang baril ko. Wala, ay misag sa bagya.